Alang sa mga adunay problemang legal, mamahimo ng paimuslan ang libreng tambag legal nga gitanyag sa Integrated Bar of the Philippines Misamis Oriental Chapter. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Miarangkada na ang programa sa Integrated Bar of the Philippines kun IBP Misamis Oriental Chapter nga libreng legal nga tambag alang sa mga adunay problemang legal apan walay kapasidad nga mokuha og pribadong abogado. Sumala sa IBP nga matag Martes ug adlong Biyernes kada semana ang ilang igahin aron sa pag-akomodar sa mga gustong mangayo og tabang legal diha sa ilang opisina. Obligasyon po ni sa abogado na motabang kay part sa among duty dili lang mi mga korte pero part sa among oath is mag-promote to access to justice. Gawa sa tambag legal, aduna sab sila libreng serbisyo nga abogado ngadto sa nagkinahanglan. Kinahanglan lang kuno nga musubay sa ilang gabayan sama sa indigent individual. Kapin usa ka gatos ka mga abogado na ang ilang miyembro sa Misamis Oriental ug Cagayan de Oro City. Kung naay merit, meaning dili lang ni harassment case, dili lang ni samok-samok na kaso, among dawaton number 1. Pero kinahanglan mo pasar sa sa means test. Aduna ka bay kapasidad mo bayad og abogado. Kung naa, mabalibaran gyud namo. Alang sa mga buot mo avail sa maong programa, abli ang opisina sa Integrated Bar of the Philippines Misamis Oriental Chapter alas 9 hangtod alas 4 sa hapon adlong Martes ug Biyernes. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.